Ngayon, ito na po ang pinakamainit, no? Na nagbabagang debate. Bigyan na po natin ng 1 minuto, ng 10 minuto, brother Jerwin Rosales, bro. Meron kang 10 minuto at magsisimula ito kung kayo'y magsasalita na. Go ahead. Moderator, mag-pray muna tayo. Sige po. Okay, mag-pray muna tayo. Manambalaan sa mga langit, salamat Ginoo, sa gayo din kami magkahiusa karon. Magatuon sa imong pulong, nang hinaut kami, diin among masabtan. Gangyo na mo, Ginoo, ang imong balang espiritu nga magakunsad ka namo, kining sharing Ginoo, adunay masabtan sa makaigsunan. Labi na sa kining gitawag og sola escritura. Nga ang tanan klaro o ang gugma mo'y magadagaya ug sinabtanay nga dili hiprid Ginoo o kinitanan among gisalig da kanimo Ginoo kauban sa kapasilon sa mga sala sa ngalan ni Jesus nga among Dios bugtong luwas. Amen. Amen. Ayun, maraming salamat, brother Jerwin, sa iyong pangunguna sa ating panalangin. Okay po, ito na po yung inyong 10 minuto, bro. Go ahead. Mag-end po ito ng 7:31. Go. Okay, so daghang salamat no, moderator no. Daghang salamat po sa ato ang katbang brother Eugene Gapo. So nini nga oras igsoon atong pamatud-an kining gitawag og sola escritura. Tinuod yun nga siya nga pagtulon ano. Diin walay lain nga standard nga angay tumanon kini ra yung Biblia, no? Kining Biblia lagi wa ni lain. So bisan pa nga Biblia naay mo tawag gani mo assist nga gitawag og referensya, wala tay problema na. Pero kanang when we talk about og sola escritura, so nagpasabot nga Bible alone. Ang Seventh Adventist igsoon nagatuo sa doktrina nga sola escritura. Ibig sabihin, when we talk about doctrine, sola escritura, Bible alone. Ana na siya igsoon, no? When we talk about doctrine. So kung maghisgot ta og referensya, wala tay problema na. Basta muhaom lang sa Biblia, kay Biblia man ang gisgutan ginato ni. So dito sa Biblia igsoon, sa Biblia klaro kayo di gitawag sa Galacia 1:8. Unsay gingon sa Galacia 1:8? Bisan si kinsa nga magawali nga lahi nga wala nasulat sa Biblia, gitawag siya o kadagaling gitawag mga ipatunglo, no? Tunglohon siya igsoon. Kung magtudlo ta nga gawa sa Biblia, bisan manununda gani isgutan dira tunglohon. Inana ka importante ang kanang pagtulunan nga sola escritura. Okay. Sa ikaduha punto igsoon, Mateo 4:4, atong makita dira nga si Kristo mismo nagsulti. Ningon si Kristo, dili lamang sinapay mabuhay ang tao, kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Ibig sabihin, ang pulong nga nagula sa baba sa Dios, mao ni siya ang kinatimukan, ang kamatuoran nga angay nato mensahe. Dili encyclopedia o uban pa nga mga referensya nga dili moong sa Biblia, no? Mao na sakto igsoon. Pulong nga nagagula sa baba sa Dios, mao na siya ang Biblia. Although mungutanan na siya unya kung kanabang sa Biblia puro ra pulong sa Ginoo, dili kaya may nasagol dia nga mensahe pulong po siya wa. Okay, daghan man ang pulong, pero kasagaran gyud igsoon pulong din na sa Ginoo. Mo gani gitawag na siya og Bible history kay mo na siya gitawag istorya sa Ginoo. Okay, dito sa gitawag Isaiah 48, giyon yon igsoon ang pulong sa Dios magapabilin hangtod sa katapusan. Ibig sabihin, dili gina siya mawala igsoon, dili gina siya mahanaw or mo sa wala yung naman ni ma-erase o no, magpabilin gina siya hangtod sa walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo tumala sa Isaiah 48. Diya sa 1 Pedro 1:28 nagamit ang verse dagan igsoon para mas maklaro pa gyud kung unsa ang sola escritura, no? Usbon ako 1 Peter 1:25 gingon dira ang pulong sa Ginoo nagapabilin hangtod sa kahangturan nga mao kini ang maayong balita nga gawali kaninyo, diba? Maayong balita nga gawali kaninyo. So kung naay magwali igsoon gawa sa Biblia, dili na siya gitawag og sola escritura. So gawas man sa Biblia sa maayong balita, pero gawas man siya sa maayong balita, so mali na siya, no? Mali na siya nga pagtulunan igsoon. Okay. Sunod, Mateo 5:18. Klaro kayo diya sa Mateo 5:18 nga bisan ingon diya walay kasayloan.
kudlit ni tulpok ang tanan matuman. So di gyud pwede doon atong kuhaan ato ang dungagan ang Biblia. Kay si Kristo gyud nagmismo nagsulti. Nga bisan kuwit lang gina, tuldok lang gina. Bisag kailangan pa ipadayon kay kuwit imong Bro, nawala yung signal. Brother Jerwin, nawala yung signal. Hello. Leave the call. Hello, bro. Nawala man si Rosales. Hello bro. Ano? Okay, nawala ko. Pakibalik bro, nawala ka bro. Nahulog ko. Pakibalik sa kinawala ka. Nahulog ko kay Okay. I'm resume, bro. Okay, pisunit mong kung gigamit to niya. Na time naman ang pisunit, ako lang gigamit ako ang data. Gisi man akong data para sa trabaho. So sige, padayon ta. Okay. 2 Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan. Ang gigamit nga termino diri tibuok nga kasulatan. Ang kinatimukan gikan sa Genesis paingon sa Revelation. Tibuok yun siya. Aduna gini siya gitawag og kapuslanan, no? So, di pwede nga atin wala na ni. Walang magpili-pili lang tama. Muna siya ang word nga sula eskriptura. Kinatimok ang sa Biblia nga din mo ni mo ilog siya. Bisag ka na lang siya, no? Sunod dito sa 2 Pedro 1:20. Walay propesiya nga miabot nga kinaugalingon nga pagpalamot. Ibig sabihin, tigid pwede ang Biblia magkasumpati siyang kaugalingon. Kung naay pangutana, napoy tubag na sa Biblia. Dili siya magkasumpati nga naman. Ang pagbuhat sa Biblia, ang gitawag ani, pagpasabot sa Biblia, pinaagi sa balaang espiritu. Sumala sa 2 Pedro 1:20. Okay. Kita sa ikaduha sa kinalasan. 2 Corinto 3:15, 2 Corinto chapter 3 verse 14 and 13. Kay hangtod karon nagabasa sa daan nga kasabutan. Kung atong tan-awon igsuon, naay gisgutan nga bisan na Old Testament gibasihan gyapon na ay gyapoy ebidensya nga apil ang Old Testament gibasihan gyapon siya. Ibig sabihin wala gyud wala. Okay na may mga pagtulunan karon nga old naman na, wala na nailabot. Ana ba? No? Unya, aside pa ang gitawag nila nga gikuha nila ang old nga mga pagtulunan, ila pag yung giusab. Ang pag-usab sa Biblia igsoon o ang pag-usab sa doktrina sa Dios, dili na siya sula eskriptura. Basta mulapas gani ang imong referensya, mosumpati gani sa Biblia, dili gina siya gitawag og sula eskriptura. Una, atong timanan igsoon nga bisan pa sa New Testament, Meron ka lang 3 minutes. Okay, salamat. Nag-isgot niya po na siya sa Old Testament. Okay, dito sa gitawag og Jeremiah. Jeremiah 31. Itong basahon ulit sa Jeremiah 31. Okay, gingon diri sa Jeremiah 31. Ay karon ang mga adlaw moabot na. Maingon nga si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel. Kayo bag-ong tugon nga uban sa Israel. Dili lang Israel kay gigamitan man ang word nga uban. So kung kini siya nga verse igsoon, ato ni siya bukoron, maabot mugawin siya kitawag og Hebrewanon 8. Okay. Ingon diri sa Hebrewanon 8 igsoon, Hebrewanon 8 sa Hebrewanon 8. Ingon diri apan kay iya man sila nataplagan nga may kakulang siya maingon muabot ra ang adlaw magaingon ang Ginoo nga magahimo imuan ko
ang usa ka bag-ong pakigsaad uban sa kaliwatan sa Israel ug sa kaliwatan sa Juda. So tawag uban, uban, pakigsaad uban. Wala lang naka-refer sa Israel ug sa mga Hudiya kundi ay gigamitan og uban, no? Uban. Ani ta sa Jis Exon, imo sa Jis kay mao kini ang pakigsaad nga akong pagahimuon uban sa kaliwatan sa Israel, tapos niadtong mga lawa nagaingon ang Ginoo, igabutan ko ang akong sugo sulod sa ilang mga kasing salabutan ug igasulat ko kini diya sa ilang kasing-kasing ug ako mahimo nilang Dios ug sila mahimo ang akong katuhan. Unsi ug ang matag-o sa kanila dili magatudlo. Time po. Okay, salamat. Ayun, maraming salamat Brother Jerwin Rosales na sa inyong presentasyon. Ngayon po dadako na po tayo sa pagtatanong ni Brother Eugene. Brother Eugene, meron ka pong 10 minuto at iikot po ito kung kayo magsasalita na, bro. Okay, salamat Mr. Moderator. Unang pangutana, Mr. Jerwin Rosales. Ingon man ka sa imong tema, sumala sa Biblia o referensya. Pero, sinswa ka na karide, Biblia hayo lang. Karon sumala sa Biblia ug referensya. Kaning Biblia ug referensya, sola eskriptura ba'y tawag, anak? Yes, matawag na to sa eskriptura, bisan mo gamit kang referensya, basta mo sabok ang nagtawag, musulod sa Biblia. Kaya ang Biblia, nagkinahanglan gina siya og clarification. Pwede ta mo gamit og referensya, basta nga mo refer, dili mo supak sa Biblia. Mao na siya akong tubag. Okay. So, na. How would you define the term sola eskriptura? Sola eskriptura, Bible alone o Biblia lang ang basihan. Mao na siya ang tawag og sola eskriptura. So, kung atong palaupan, ang Bible alone, ang Bible is a kind of reference. The subject is God. Pero kung mismo taog reference, ang Biblia matawag din na siya og reference. So, kung mogamit ang reference, wala problema. Basta dili na musupak sa Biblia. Next question. Okay. Next question. Kaning term Bible alone, naikauban wala? Okay, anon, wala gi kauban. Basta Okay. kamatuoran. Kaya kamatuoran man ang gisgutan, wag ginay kauban. Pero kung mo nga kauban, kay mo minta reference, wala problema sa reference. So tungutan na. Okay. Kay matod nimo og imong kay wa may kauban og imong butangan og kauban, walay problema. Basta musibo lang sa Biblia. So dili na Bible alone kay nanay kauban. Dili na. Sa imo dili na, pero sa una sa Bible alone, Biblia lagi ang basihan. Mo gani yung nga ang Seventh Adventist nagtuog og nang gitawag og sola eskriptura. When we talk about faith, pagtuo, doktrina, kaya ang among Trinity doctrine, nasibo gina siya diha sa Biblia. Wala na Okay. Next question. Kang kinsa man ning doktrina ning Bible alone, kon sola eskriptura, kinsa man jud nakauna anig implement? Okay, murag dili na pwede out of topic na siya. Kay matulan man ako na siya kung unsa ang kanang tinuod nga doktrina sa sola eskriptura, wala na siya sa topic. Kanang lahi nga pangutana ng moderator kay wala na mo, out na siya. Dilim to out. Okay, moderator's time. Ano ba yon? Objection ba yon? Kasi binanggit mo. Dili nangutana ko bro, kaning sola eskriptura nga iyang pamatud-an, kanus man ni gawas ning termino Wait lang, moderator. Mao kanara bro. Okay. Yeah, wait lang, bro. Moderator's time po muna kasi una tumawag si brother Jerwin sa moderator. So bali yung concern mo, brother Jerwin, ano ba yun? Objection ba yun or ano yun? Objection na nalimutan ko ang moderator. So ganito, bro. Kasi bro. So ganito, for example, nagtanong si Bro Eugene sa'yo, tapos para sa'yo against naman out of topic, automatic yan, bro. Magsabi ka ng objection kasi next time, wawarningan kita, hindi ko po i-allow yung magpapaliwanag ka at the same time huli mo na banggitin yung objection for the sake of fairness ng argument, okay? So, yung objection mo, ano, bro? Okay.
Okay, nalanganin kasi ako, moderator, kaya hindi ko na masabi objection. Pero objection, moderator, clarification ko, moderator, yung hindi natin pinag-uusapan dito yung tinatawag na sino ang gumawa unang nagamit, sino ang nagawa. Pag-uusapan natin ang katotohanan ng sulat eskriptura. Alright, nakuha yun ang ko to. ating pinag-uusapan. Nakuha. Counter objection, Brother Eugene. Ay, ang counter nako bro, sakay kitos topic. Kaya akong pangutana, kanus am day ni nagsugod kaning doktrinang sola eskriptura kung Bible alone, kisa mo dyan nagkauna ni. Kaya mayon sa mga apostol, biblically basis na ha. Ipatubag na niya. Ganito siya. Bali, base sa objection nyo, at the same time counter objection. Sorry Brother Jerwin, denied po yung inyong objection. Yung counter, yung question niya ay i-grant ko as valid kasi sa second kayo ay wala na kayong second round, kundi ito po ay isahang tanungan lang. So kahit na pong anong itanong, basta wag lang lumabas sa paksa. At ito po ay sa aking pag-analyze based sa objection din counter objection, pasok siya sa paksa. Therefore, obligado ka pong sumagot ayon po sa tanong. Brother Eugene, pakiulit ng inyong question. Go. Ang pangutana, kaning Bible alone nga doktrina ang gipamatud-an ni Jerwin Rosales ngayon sa biblical, kanus ani nagsugod? Kasi nakauna anig panudlo nga Biblia lamang ang tuohan. Go, Brother. Okay, okay. Sumala sa ako ang isa gitawag gibasa, no? Sa akong stand, ang gitawag og sola eskriptura na sa Biblia. Akong saysay. So, bisa pag isa-isay kung kinsa ang naguna. Moderator's time. Moderator's time. Kasi isa lang tayong objection, bro. Bali dito tayo nagkaroon ng angkla ng argument ng objection. Ang pangalan ang hinihingi, kinsa. So, magbigay ka lang ng pangalan din, explanation. Go. Kano sa man ang sabi man niya moderator, kano sa daw nagsugod? Oh. Kano sa nagsimula ang kanang kuan ang sulat eskriptura? Kano sa man? Wala man sila. Man siya refer og kanang kuan pangalan. So kung tubag, sa kumagong kanang gitawag nga stand sa Biblia, klaro kayo nga gipasabot nga sa Biblia palang daan nagamit na ang gitawag og sola eskriptura. Nga Bible ano lang yun. Walay mulapas yun sa Biblia. So mao na kung tubag nga mao lagi na nga diyan nagsulat palang daan, klaro kayo nga isugda na walay grasya. Next question. Okay. Next question. Katong mga propeta sa unang gawali, gagamit ba tog Biblia wa? Okay. Kung atong tanawon mga negative, kung atong tanawon negative, sa akong istad gay na klaro kayo. Kung atong basahon diya sa New Testament, naka-refer po siya sa Old Testament. Sa akong gibasa gay na diya sa moderator objection. Moderator's time. Moderator's time. Yes, Brother Eugene. Ang akong pangutana, katong mga propeta sa unang gawali, gagamit ba tog Biblia? Wala. Minsan gagamit, explain. Wala, explain. Ganito, Brother Jerwin, categorical, bro. Nagamit daw ba siya o wala? So una muna, bro, yung categorical. Then explanation, bro. Okay, bro? Sagutin mo ba? Okay. Okay, bro. Kung imong basahon ni Drea, kito, Biblia ang katalingban, nanay word nga Biblia. Drea. Nanay word nga Biblia. Actually, ang word nga Biblia, Moderator's time po muna para hindi tayo para hindi tayo ma-technical dito. Sabi niya, gumagamit daw ba o hindi gumagamit? Siguro mamili ka muna bago magpaliwanag. Gani na. Okay, go. Gamit gani, nagamit na. Na. Dili nga Bible na nanay na nagamit sa word nga Biblia. Sabi sabihin, ang Biblia nga word na. Pero naay tao nga nagmutmuot nga siya ang naghingalan sa Biblia. Tao man siya. Kaya nga bisan pa sa old nga kanang mga katong Sabado kanang tawag Next question. Next question. Diha sa Biblia sa Kristohanong katilingban niingon kag ni ana, kinsang propeta gawali gagamit og Biblia? Sige daw. Isang propeta? Diha sa Biblia sa Kristohanong katilingban ha. Kinsa diha sa propeta nga imong nabasa nga nagamit og Biblia? Daghan. Kaya ang pinulungan ng gisgutan diri Bro, objection. Juan. I
Ay objection? Naa bro, wala ko mangutan nagpila ka buok, daghan bag, tulo, pat, lima. Kinsa? Okay. Pwede ba niyang inganlan? Bro. Isara ka buok. Kinsay propita nga diha sa Biblia ang Kristohanong katilingban, gawalig Biblia. So, ito na Okay, bro, okay. magbigay ka muna ng pangalan, then explanation. Brother Eugene, ano bang counter objection? Okay, counter objection ko. Counter objection ko. Inani ha, nitong pagpamanggog ko, ang umigamit sa una, daghan. So, mo isa-isa pa ko, ni counter man siya, unsa ko na pagkabalo kung dili ko patiwasan pagtubag. Okay, kining inyong balasahon ninyo, Okay, wait which lang. imprimato. No. Moderator's time po muna. Once na, for example, nag-object siya bro, ibigay sa yung objection, then meron pong pag-analyze ng moderator, wag ka muna mag-explain. Okay, okay. So, after objection, pakinggan nyo muna yung analyzation ng ating moderator. Okay, ito yung ating pag-analyze base sa question, kinsa. So, nasa rules natin kanina, nabasa ko, kung ano yung tanong, yun yung sagot. So, ibig sabihin dito sa rules na to, ito po, istriktuhan natin, magbigay ka mo kung anong hinihilingi niya, yun ang isagot mo. So, dahil pang hinihingi niya yung pangalan, bro, at i-grant natin na valid, magbigay ka muna ng pangalan bago mo ipaliwanag yun. Okay? Pakiulit, Brother Eugene. Ang akong pangutana, kinsang propita diha sa Biblia ang Kristohanong katilingban nga nagwalig Biblia? Okay, ako iklaro, kung tubag ko. Mm. Okay, sumala diri sa inyong balasahon, ha? Sumala diri sa inyong balasahon, ang kining gisgutan diri nga nigawas ang word nga Biblia katong samarahan ng babae. Babae ang gingon diri, kung akong basahon na mabasa siya nga ang katong samarahan ng babae na nay Biblia ilang gigamit. Dili ka kung sa ang gisgutan basta nay gigamit diri nga ang katong samarahan ng mga babae, ang babae na nagamit sila og Biblia mo na kung tubag. Wala na kay specific ang pangalan. Oo, so ibig sabihin, wala specific na pangalan. Wala specific Okay, so, ang pangalan i-grant sumara natin. sila. Okay, i-grant natin. Go. Next question tayo. Next question. Diha sa New Testament, kinsa nga mga apostol nagwaling nga Biblia lang? Okay, objection moderator. Ano objection, bro? Objection moderator. Okay, wala mo ko nagpamatuod ng Biblia lang. Mo gani ningon ko nga ang sola eskriptura Bible alone nga pagtulunan tinuod na siya. Pero wala ko nagingon nga kanang sola eskriptura mao lang ang gimensahe. Sige, usabon na kong tema. Pangutana. Moderator's time. Moderator's time. Wala ka bang counter objection, bro? Usabon na kong pangutana, bro. Usabon na kong pangutana. Sige. Okay, sir. Usap ba daw? Oh. Go. Karon bro, kinsay apostol ni Kristo? Ano lang sa dila sa tamusgot aning apostol arita sa ka Kristo jud. Asa mabasang sitas Biblia bro nga ningon si Kristo. Ang Biblia lang ang tuohan kay kini usa ka biblical basis. Aman ana bro. Okay. So kung tumag ko, walay mabasa sa Biblia nga si Kristo nag-ingon nga Biblia ray itudlo. Nganuman, kaya nga kung pagpamatuod dili lagi Biblia, Bible alone lang. Kaya ang gisgutan mo sa Biblia, ang polo ng gisgutan ni Kristo, yung kasulatan, pinatimok Okay, time. hanggang sa ulugno. Time. So, ayun, maraming salamat sa inyong magandang tanungan at sagutan, Brother Jerwin at Brother Eugene. Ngayon naman, idadako tayo sa ating negative side. Brother Eugene, meron po kayong 10 minuto upang itayo ang inyong posisyon. Okay, salamat kayo bro. No, dili gid ay tinuod ning inyong Bible alone, biblical basis. Kaya nga naman, ang katong gipangutanan nako ganina ba kinsa man nga mga kisay propeta ang gawali nga Biblia lamang. Kay biblical magkana so ato pabot pasabot naa gid ay propeta magwali nga Biblia ra gigamit. Kay sola eskriptura, when we talk about sola eskriptura, Bible alone, mahintag Bible alone, wa na joy kauban ng ingog ipakapin paning ni kanira yung naas Biblia mo or ni iwali mo man ay sola eskriptura, di ba? Isa daghan man nga mga propeta. Di niya maingan lagi specific kay diri man na sa Biblia sa Kristohanong katilingban. Sulat ng ni Sirak, di makamtuog Sirak. Pwede lang ako nabasahon ng assignment na ko na niya. Pasig mga utana siya. Okay, asa mang Sirak.
Dili na ko nayatag ni mo niya kay assignment ako nimo. Pag-abot pagid sa New Testament walay apostol nga ning pabor ng iyahang giingon nga Bible alone sola scriptura is biblical. Wa kay kamo tubag ipangutana kanako ganisa. Di mo na kuan nga pangutana. Kanus-am nagsugod ng sola scriptura. Kung imong gamito na tutong imong gipakapin sa imong tema nga referensya, si Martin Luther may sinugdanan ana. Siya may sinugdanan na ng soda bitaw na nigawas ng terminong sola scriptura. Kung Bible alone is the basis of faith, wa na lain sakramento gisalikoy ni Martin Luther, Biblia lang ang tuohan. Niadapan mo Martin Luther normal na kaysa inyong panudlo protestante mong dagko yakin sa may amahan sa protestante di ba si Martin Luther di susunod yun mo sa imong papa. Usa gingon ni San Pablo dala sa 1:8 kung naay mga anghel nga gikan sa langit nagwalig lahi sa among iwali let him be anathema. Mura patunglo usaon mo ka nagpagtunglo ron ug mauning kalakiha nga di mo na wali sa mga apostol ang imong sula eskriptura. Usa may giingon ni San Pablo 2 Tesalonica 2:15 ha klaro na yung gingon nga naadi ay wali og nasa suwat tawa. Hindi tanako niyo kayo ng Bibliyahan ni. Mao na Dong Rosales ayaw ungot anang Biblia lamang. Sola eskriptura kay wa gina way apostol migo ni manoy. 2:15 Bosa mga igsuon ampingi ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali og sulat. Naiwali na po'y sulat katong sulat o sa may tawag ana Biblia lagi hapon abutan talang Biblia kay sulat man sige kanang wali o sa tawag ana nga wala man as Biblia mo na gitawag og apostolic mga secret tradition ay wa dayon nasayod Nehemias 8:8 nihatag silang binaba nga hubad sa balaod sa Dios og ipasabot kini aron ang tao makasabot niini kanang binaba na suwat na sa Biblia ang waman. Awag gini di mao. Unsa may giingon re ako naman jud ko'y Biblia oh. Kaniyo. Kaning Biblia nga New King James Version na ay logo sa Seventh-day Adventist. Oo. Kani kay di sa kalikayan kay ilaha man ning giaprobahan sa ilang simbahan kay na may logo. Gawas katong mga way logo. Alright, usa may giingon ni San Pablo diri sa Biblia. Basahon ako ning ilahang giaprobahan nga Biblia nga nay logo. Araw. Kaning giingon diri ba sa ilang Biblia ba nga ang mga apostol si San Pablo nagtudlo og tradisyon. Wala ni kahibalo si Juan, si Rosales nga ang mga apostol ang apostol ni Kristo nagtudlo og kanang gitawag na tuog kining tradisyon. Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 2. Now I praise you, brethren, that you will remember me in all things and keep the tradition just as I delivered them unto you. Hamay Biblia nimo ana nga tradisyon man niya. May Biblia? Jamo. Sa binulanon pa na Rosales, jamo. 2 Tesalonica. Sa giingon, ang tradisyon kinahanglang dawaton. Muha Biblia lang, wa nay tradisyon. Mo bitaw biti sukuan yung Katoliko kay nangayabag naman ning Katoliko kay nganong na ako noy tradisyon. O sa giingon niya dire. 2 Tesalonica 2:15. Ingon San Pablo, therefore, brethren, stand fast and hold the tradition which you delivered to us, whether by word or our epistle. Tanawa na, hold the tradition. Kinanglan ipadawat. Uy, Ginoo ko, Rosales, nabadlungan kay San Pablo. O sa gingon ni San Pablo sa Biblia, ang Kristohanong katilingban. Wala ba ka nitugan na kung kinsay propita kay dasirak man na mo man nabasa na ito yung Biblia ang nabasa dia. Ala dia sa 2 Tesalonica 3:6 mga igsuon naghangyo mi ninyo paglikay sa mga igsuon nga nagkinabuhi nga walay disiplina o
ug wala mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo asa may Biblia nimo ani ron tradisyon na aman waya mo sirubalan sa imong Biblia ni mo nang walay kay kun mingon kag sula eskriptura Biblia ang gibasihan sa mga apostol panahon sa mga apostol ana day ng Biblia gadala-dala unsa po kay wala galan ako ang gipangutanag na ana may Biblia panahon sa mga apostol kay ilang gibasihan wala oy ha wagid niya mo now karon kung Biblia lang ang basihan kung napalay referensya patay kas inyong 28 fundamental belief nga nag-ingon nga ang sulat ni Ellen Goldwhite is the only authoritative source of truth. Asa naman yung Biblia ana nga ituuhan naman yung authoritative source of truth ang sulat ni White. Ay. Wala na nato gi. Na lang 3 minutes. Salamat Mr. Moderator. Mo na wala na nato nagikuan nga ikaduha. Walay Kristo ug apostol na nudlo nga kanang sola eskriptura is biblical na. Kaya sa man ang doktrina ng sola eskriptura. Bible alone rajod ta was Biblia wa dinatuohan o nganong nituo man kanay mga pido wa man nas Biblia nganong namahaw man kang wa man nasuwat sa Biblia namahaw maniud to ta maligo malibang mangilo wa nanotbas Kristo wa man itudlo bre nas Biblia wa loy. Kaya ang Biblia kulang ang impormasyon with regards about sa kinabuhi ni Kristo dili kompleto sa kinabuhing Maria o ni San Jose sa mga apostol magali na record dia magali na say-say giunsa pag pangamatay itong mga apostol ni Kristo San Pablo ug di ka mobasag istorya di ka kabalo San Pablo giputlan dago wala kay ingon si San Juan dili tanan nga gibuhat ni Kristo gisuwat diri na dagan pagibuhat si Kristo nga wa masuwat ining basahon na may kag Bible alone ba amigo mo si mong Papa Martin Luther kinahanglan dyan ang naatay tradisyon kay wa kay tradisyon ingon San Pablo maglikay ta ng mga tawhanang way disiplina wa mo tumas tradisyon nga among gitudlo ana ko na ingalan og unsa ni mga tradisyon mo tulo ka buok ya ko na kuan lahi naman ang isyu ha basta wagi way mabasa Bible alone is the basis of faith Bible alone biblically speaking bana wow taka-taka ramang gadiya mo na gingon nga gadamgor ni gudtong totok ang damgo gudtong totok dili mo tuo asa man to gingon nimo nga ang Biblia na ikauban referensya okay ra na dili na Biblia alone kinano may kauban pag yung tag alone wa dyan na yamo nonsa tuo na day kag history karon basta pabor lang siya mong pagtuo Istoryahe. pero dili bakak na way klaro ang inyong history bayawa sa way klaro ikaw sige ingo way klaro kay di man mo amigo mo sumag kay nimo permigo pero mo amigo pang history bisan pagtag sa kamilyo ng book libro gipalit yun lukop na magalimog pang screenshot anang Facebook anang mga librong katoliko bisag wagid wag hawid ng original wa screenshot pang post Facebook ya librong katoliko gaingon jud asa man yung Bible alone na nganong gi-acceptar man yan ang suwat niyan hingwait nga di man na Biblia ang Biblia di ka na rin yung tuhan ay magdawat na ng mga kapin sa wa masuwat di ba mo nag-ingon sa Biblia di mo dawat og kapin sa mga wa masuwat ay nagdawata Ellen White but may pulong Ellen White di man na Biblia ay nagdawata sunuga na di man na Biblia ano rin nagasimple ng Bible alon mo rin gunay punto ana sola eskriptura meaning to say unsay naka-record sa Biblia maura dyan na iwali Time. alright so daghang salamat og timing po gayo sige Maraming salamat Brother Eugene. Ngayon ay dalako tayo sa 10 minutong pagtatanong ni Brother Jerwin. Brother Jerwin, meron ka pong 10 minuto ko. Okay, unang tanong. unang sagot When we talk about sola escritura, Bible lagi na, wala mo referensya. Yes or no? yes mo bitaw ng sola eskriptura no Bible alone nga sa inyong Seventh Adventist belief Bible alone ra mo wala lain sige Okay.
So, follow up na ko mga pangutana. Asa maka nagkuha ka ng gitawag Bible alon, Bible lang yun. Alon, May mahatag sa ako nga scholar nga nag-ingon Bible alon, only Bible lang yun. Tagay ko scholar, kinsa. kinsa nga mga Bible scholar? Ang inyohang Bible scholar, ang inyohang mismong Seventh Day Adventist, nag-ingon, darao? Bible scholar daw, ako taga. Moderator. Oh, Moderator. Ano yung objection? Klaro kayo kung pangutana. Kaya ningon man siya, Bible alone, Bible lang yun. Wala mo referensya. Akong ipalwap sa iya, manghatag siya o usa ka scholar na nagsulti, Bible alone lang yun. Wala ilabot referensya. Kinsa. kinsa nga Bible scholar? Inyohang Bible scholar, bro. Moderator's time. Meron ka bang counter objection, bro? Eugene? Naa dyan, bro. Sige, bro. Unang-una, kung counter objection, di naman ang tanaan nga ito bago, kinsang Bible scholar. Kaya o may magisgot o kinsang Bible scholar, kaya o report sa Bible scholar, wala niya apostolis, di na itong apostolis, di na ito na sa Bible scholar. Hindi mangutana sa una ako, inyong libro, oh. Ay kung iya, dili mga scholar yung kasuwatan ninyong libro. Sige. Moderator's time. So, bali ito yung counter objection mo. Dili angay tubagon. Pero ito yung pasya ng moderator. Ang sabi ng Kinsang Scholar, kay ato man din kay investigative man ang atong debate. Kay bisag unsa na itanong, kaya wala namang second round. So, ako po ay naninindigan sa pasya natin na ito po ay nasa topic, hindi pa rin tayo nasa labas. Therefore, kailangan talaga siyang sagutin kung sino. Brother Eugene, sagutin mo ba, bro? Oh. Gitubag na nako, bro. Ilang Bible scholar, bro? Ang pangalan daw, bro. Ang pangalan sa ilang Bible scholar nila? Kaning ilahang libro, bro, Seventh Adventist Belief, wala man ni author gibutang nila dire. So, mao ni mga scholar ni adre. Sige. Okay, ano muna, bro? Wag ka muna mag-ano, batin. Okay, next question tayo. Ang sabi niya, wala daw pong pangalan. Okay, next question. Wala mata. Okay, next question. Ingon ka, nagsugod ang pangtulunan kang gitawag Martin Luther. Na ba kay mahatag sa ko nga kanang word nga sola scriptura nga si Martin Luther yun ang nagbuo ana. O na kay mahatag ana. Naa, bro. Sige. Kita. World history ni Dr. Sonia M. Saide. Kung basahon niya. Badila na ko basahon, bro, kay maud tantag oras. World history ni Dr. Sonia M. Saide. Nya mga Moderator's time. Ako na po ang mag-next question sa makonsume niya na oras, bro. Wag mo na magbatin. Time resume, Brother Eugene, mayroon okay. na pong Kung mangutana sa og Bible scholar gyud kinsa si Martin Luther. Usa po na siya. Martin Luther. Walay bisan isa nga Bible scholar dai, bro. Sige. next question. Then, sunod ko tala. Kanang gingon nimo nga naay gisulat ha. Ngong libasa gamit bagay na sa 2 Tesalonica 2:15. Naay gisulat. Unsa man ang gisulat nga diha mo ba na ang inyong tradisyon? Yes or no? Dili, bro. Kay ang tradisyon wa na masuwat. Kaning gisuwat morning kasulatan kani ka San Pablo atong gipangbasa. Ang mga secret scripture nga gihipo sa Katoliko. Pag buyan kagwali, that is tradition. Wala na sa Biblia nang giwali ba wa na suwat. Tradition na. Sige, next question. Next question. Okay, kay dili man din na mao ang gisulat nga gispasabot sa Biblia. Mao yun magkakaroon nga nagbot-buot ra yung iglesia sa pangbuhat anang inyong mga tradisyon karon, yes or no? Di ginabuot-buot kay apostolic tradition man na. Unya si San Pablo may nagwaling Moderator. Yes. Anong objection? Wa ko kadungog sa iyang yes or no. Sige, i-repress ang pangutana. Apo. Okay. Ningon ka gayna nga dili na mao ang tradisyon nga gipasabot dira sa gitawag og 2 Tesalonica 15. Ako pangutana sa imo ha. Kanang inyong tradisyon karon bot-bot mamuana og buhat? Yes or no? No. Wala may nagbuot-buot kay kanang among tradisyon mo nang naa sa 2 Tesalonica 2:15. Kanang term wali. Kanang term sulat mo na among gigamit Bible mo nang nami Biblia.
O nakigamit ragali mo. Kanang wali mo ng tradisyon among gisunod ug kanang gitawag na tog magisteryo mikatulo sa Katoliko kay tulo na ka pundisyon. Question. Ah, Ingon ka, no, kay inyo na tradisyon. Okay, pagpunta na, kinsa may nagsugo sa inyo na may tradisyon nga magbuhat mo o mga tama ng mga rimulto. Kinsa objection Mr. Moderator, wala naman na topic. Wala man layo na, ribulto na may amba ka ni. Anong counter objection? Wala na. Okay, tradisyon. Kaya nasisgot man may tradisyon. Ang tradisyon man gud iya gin gi-claim nga ilaha gin ang tradisyon diya sa 2 Tesalonica 2:15. Mamaingon niya. So kung i-counter na ko kanang tradisyon nila nga mga bulto. Gisugo ba ni Kristo sa ilaha kay ilaha mo sana? Yes or no? Okay. Okay, moderators time po muna tayo. Malayo ang Although dahil. ang binanggit mo doon na tradition, bali yan ay general. So therefore, yung salita mong revolto, specific siya. So out of topic siya kasi hindi siya connected doon sa Bible. So pwede mo siya i-inline bro, yung revolto sa Bible kung connected siya doon sa praise, out of connection siya. Therefore, ang pasya ng moderator, next question. Okay. Alam inyo ang pagtulunan nga tradisyon, may tungod ang inyong succession. Itulo ba na ni Kristo sa inyo ha? Yes or no? Wala gihapon bro, dili out of topic na bro, succession. Ipamatuod ba sa bro? Ipamatuod ba nga kanang imong sola eskriptura biblical na, di ka mangutana. Okay na, moderator's time na tayo. Okay, moderator's time. Okay, iwasan natin ang side comments. Abot nig baboy sa bandoron. Okay. Next question tayo. Okay, ang ako mong kong gipuan ng iyang stand. Akong gipuan ba, gibali na ko yung mga stand niya ba? Okay. Pangutahan ako, unsa nga tradisyon, gitundo sa inyo sa Ginoo ni Jesus Christ, unsa nga tradisyon? Ang kitubag, sagwana ni topic pero tutubagon. Apostolic tradition. Apostolic tradition, kanang gisunod namo nga mga tradisyon sa mga apostol. Wa man na ma-record sa Biblia, wali ra man na nila kay ngano man dili kumpleto ang mga wali sa mga apostol nga ila jung nasuot anan. Ngano, gisuwat ni San Pablo naligo siya. Wa, nangaon sila dito pag-abot, mo ning restaurant na ilang gikan-an, asa sila ni saka nga balay wa na. Next Oh, na question tayo. tradisyon. Okay, ang imong tubag apostolic tradisyon. Balik mo juga diha. Okay. Tanang apostolic tradisyon nga inyong tradisyon. Akong pangutana. Naabay mabasa sa Biblia nga gitundo na ni Kristo? Litra por litra, yes or no? Ang apostolic tradisyon gali. unsa man ba imong pangutana? I-repress sabi. Paulit bro. Usbo na ko. Ningon ka nga apostolic tradisyon gitundo na mo na ang inyong tradisyon nga gitundo sa Ginoo sa inyo. Naabay mabasa sa Biblia nga gitundo ni Kristo kat word na apostolic tradisyon. Yes or no? Walay mabasa bro. Di litra por litra pero klaro kayo nang naas Biblia. Pero wala man ta magisgot og tradisyon. Ang atong gisgotan sola eskriptura kay muungot ka ng tradisyon ay mo sige question. Aminado gyud ka nga na gyud tradisyon. Dili gyud Bible alone lang. Ay focus mo timo. Ina brad ako libro diri na koy mabasa. Ano ba? Next question. Okay. Last question ha. Okay, kanang inyong kita o reference. Kung kana siya ti mohaom sa Biblia, matawag ba na siya og true church? Yes or no? Di mo haom sa Biblia matawag og True church. Pare-praise ng question. Okay, sige. Kanang inyong referensya, naman yung referensya ninyo, mga encyclopedia, Britannica, kung dili mohaom sa Biblia, matawag ba na siya og true church? Yes or no? ang tubag, di ko mo tubag kay out of topic ganina rebulto karon true chat sa sab. Di ko mo tubag na bro. Moderator. Yes, an objection bro. Klaro kayo akong pangutana na ay Bible o na ay referensya. Sila, naagi sila ay referensya. O, mamanay ng pagpamatuod kay sa Eskriptura. Akong pangutana, kung ang ilang referensya dili mo haom sa Biblia, matawag ba na siya og true church? Yes or no? Klaro kayo na. Counter objection bro. Ang akong counter objection, di ko mo tubag ana nga naman out of topic na. Ang iyang i-prove nga biblical basis gining sola eskriptura dere sa focus. Okay, so Usa na nabot mo sa di rebulto true chat. justify. Okay, you justify natin bro. Hindi ko hukman kung out of topic or
nasa topic, kundi po sa akin ay ang desisyon ng ating negative out of topic para po sa kanya. So therefore, i-grant ko po yung kanyang objection. So, bigyan kita ng isang pang tanong, Brother Jerwin, para po ay ibalik mo sa paksa yung inyong pagtatanong. Go ahead, bro. Okay. Ang sola eskriptura ba? Ang sola eskriptura ba? Muhaom sa Biblia, sumala sa akong gibasa kaina. Yes or no? No, di muhaom. Kay way apostol nagtudlo, walay propetang nagtudlo, way Kristong nagtudlo. Imo-imo ra na. Sa ato pa, on interpretation ra nimo nya. Ningon ba kaganina nga imong kutlong Biblia nga bawal ang self interpretation. Disgrasya jud ka ni simpiro. Next question. Time po. So ayun, maraming salamat sa napakagandang presentations, cross-examinations both po sa inyo. Congrats po sa inyo. Dito po lang binabati ko na kayong dalawa ng congratulations. Ngayon po, ito pong ating debate tradition. Meron kung sino pong nauna ay siyang mahuhuli at ang mahuhuli ay siyang nauna. So dahil po ang ating affirmative kanina ay si Brother Jerwin, ngayon po ang mauna po sa kanyang conclusion ay si Brother Eugene, ang ating negative side ng Roman Catholic Church. Brother Eugene, meron ka pong 5 minuto, bro. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Nalayo na dyan tao ni Rosales. Dapat focus na kasi mo ha. Nag-ingon ka man nga dili pwede ang sola eskriptura. May giingon diri sa Biblia. Ana ba? Di kay kanang inyong tradisyon. Ako raman tong stand nga di gyud ay pwede ning sola eskriptura kay naagi tradisyon. And besides naa pag yung magisterium. Kanang magisterium na nasa San Mateo 16:19. Pagbili o pagtugot. Una siya. Ngayon mo kayo alon nagali no, something alon. Wa jud nay kauban. Lantawan ng inyong sola eskriptura, biblical basis, Bible alon ra. Nagkasinabot ba mo ana? Wala. Di lang ko mo isgot aning relihiyon sa tong moderator. Kanilang sa inyo. Pila ka buok na mahuway Sabado? Adventist, Reform, to ay local conference, ilaha general, to apay Life Advent Union, to apay vegetarian, to apay Three Angels. Wa mo nagkasinabot ana asan ninyo hang Bible alon? Ay binuang mana. Binuang na inyo. Pila ka buok Sabado tarong na mahuway Sabado. Lain pagto nya pareho rang gadalag Biblia. Pangutan nimo, Bible alon ra jud. Wa man lagi mo nagkasinabot ana. So wa mo click ng imong Bible alon. Waya mo may click ana. Wa nang main kuha ginay pulos. Kay kung naa pa nay pulos, kamo nagkahiusaw tamo ana nyo Sabado. Lahi mong doktrina. To ay local, to ay reform, to ay vegetarian, to ay Three Angels, to ay sus forbida nya. Pangutanon, Biblia ra gilukdo. Pag abot og Sabado, pareho rang namuhuay Sabado. Wa gyud din tao sinabutan. Agoy. Luya mo kaya na inyo. Di ba na biblical basis? Mayaw-yawan kang Pablo, anak kalakiha. San Pablo? Yung San Pablo, likay sa mga taong way disiplina o mutuman sa tradisyon nga mong gipasunod. Tanawara. Diya, ingon pa sa nuwan. Ang nagdugang aning libro ha. Dugang agsilot ha. Gadugang-dugang rekaan ng termino sola eskriptura. Wa manggali na mabasa sa Biblia. Ingon ka, way Kristong nanudlo ana. Kisa asam na nang imugikan di ay. Diarang laay aning Rosales ron. Kaneo, gini maduklan gini siya ang pastor marugay. Nanudlo ni siya lahi na ilang pagtulunan. Tanawa yung siya nga okay raman ang naireferensya. Basta sibulas Biblia. Alon, nagaling nga, pilan pa ni mag-referensya. Naunsari ka. Mura nag-ingon ba nga, okay raman ni Goy Lamas. Imo na sugulan ni Noog Atsal. Lahi na sa nag-istoryahan ng nanay sagol. Kadina na alon. Mura lagun na og gaprito kag buwad. Magprito kag buwad niya mong sagulag ahos. That's another version of story. Or mag-ad-ad baka dehag uloy lahi na sa nag-istorya ha. Pag wingon kag bulad pinirito ra janawana na usama imuhang gamiton na nas pinirito, di ba? Uwil ra mo na. Or buwad sinugba kag buwada. Nya karon imong apilan og ahos ng imong sinugbang buwad. Alaing istorya na sad na. Mo sa nis kang Rosales, di na nimo apilan og referensya kay Bible alone regalino from the word alone.
Yan ang utana siya kinsa kunoy Bible scholar. Actually wala man joy kuan, wala man joy specific pero kung ipamugos niya di mga scholar siguro ning gasuwatan niyang kuan Seventh Adventist belief kay alang-alang magdili na scholar ng naa ang nanuwat sa mga nanuwat ng mga theologian ra mga tabla pa gibuang ninyo na inyong simbahan. Wala na Ginis Rosales fighting paruta naabot na sa Gribulto og Trotas. Bayo. Ano inyong tradisyon nga Gribulto? Sugo na. Kana inyong tradisyon nga namo ang mga Biblia, ang mga referensya. Trotas ba na og wala di bataklos Biblia? Naniguro baya po. Bayo. So trochas lang imong isgutan, wala bang nimahos kasaysayan? Wagi. Rosales, madugay ni sa Badog Babor gyapon ang baka na ni Rosales. Kaning inyong tradisyon nga inyong gibalhin na sa Sabados Domingo, wala na niya gibikil kay murag awing-awing nang sud kayo. Kaning inyong tradisyon nga kinahanglan mukaon mo ani mga karumal-dumal. Wala na ni ko ana kay murag awing-awing musud kayo. Galo din si. Time. Alright, so salamat kayo. Time. Okay, ayun, maraming salamat Brother Eugene Gapol sa inyong conclusion. Ngayon po ay dadako din po tayo sa 5 minutong conclusion ni Brother Jerwin Rosales ng Seventh-day Adventist. Brother Jerwin, nakamute po kayo. Go ahead. Okay, salamat kayo moderator no. Luyas tong katbangoy. Wala lagi. Daghan mga tradisyon. Okay, Maka man ako ni pagsugod ni. Naglibog ko sa kung magsugod kay wa man gud plaster to yang ipangyaw-yaw niya. Ang yang stand niya, yang ipangbarugan niya, lali apostolic succession, may mga tradisyon akong ipagbalik sa yawa man katubag. Puro man wala. Uy, ang sana man tawanan ni. Nangutan ko sa iya ha nga kinsa may nag-ingon siya nga mayon ganito og Bible alone. Bible lagi na perminti. Oh, wala lagi lain, wala na referensya. Bible lagi. Ngayon ko siya og scholar nga mahatag niya ba kung na nagsulti anak. O man si mahatag. Loyoy. Sunod. Ngayon na, nangutan ko siya hagay na nga kanang gitawag ba kay tradisyon lagi na gusto yung mga tradisyon nga gikan sa katigulangan ba no katigulangan ba ipuntahan ako siya siyempre gidamay na ko ang libulto kay apil man na silang mga sundan nila kwan daw out of topic daw sige lang okay lang out of topic man okay so nangutan ko siya ganyan na kanang tradisyon nga gisugutan diya sa 2 Thessalonica 2:15 mao ba lang ang tradisyon nga gitudlo sa ilaha matod pa niya yes. Oh, yes. Nangutan ako sa mga tradisyon. Yan gibalik mga apostolic succession. Karong gigukol ko siya sa apostolic gitawag ko succession. Oh, ingon niya out of topic na ko daw. Ano sa tinuod? Oh, mo na liha. Oh, may lang mo tungkol ng kaling makakon nga iglesia. May lang to na kay nga naman magtuyok-tuyok ko ba sa ilahang pagtulon ang nawag gid na mao. Ipakitaan lang ko siya asa mabasa sa Biblia nakalang apostolic succession nila gitugot na ni isulti na ni Kristo wa siya mahatag no wa siya mahatag gano man kay halata man kayo nga gibuhat na sa ilang iglesia no unsa pa man actually dagan kung pumunta na diri pero nag-focus lang ko sa iyang gipangyaw-yaw niya no focus sa gipangyaw-yaw niya ako lang magsulti kay na ang Seventh-day Adventist nagatuo may tungod sa sola escritura. When we talk about faith and doctrine, masiguas kasabot alang kana siya nga pagkaistorya akong bisiyaon. Ang Seventh-day Adventist nagatuo sa sola escritura pinaagi sa pagtuo ug sa doktrina. Kaya among mga doktrina sola escritura gina siya. O mo na siya ha. Eugene, mo na siya ha. O niya ako ikaw sa imo. Pumunta na ka ngano nagamit ng referensya, wala man ilabot sa pagkasola escritura namo. Kaya nga mong ipagtulon ana mo pagtuo raman og doktrina. Oh. So wala problema mo gamit og referensya. O gani nga nangutana ko siya gayon no. Kung ang inyong 100% nga referensya, referensya mo tupak sa Biblia. Gagawa po kayo nga pangutahan na. Matawag ba siya og truths? Sakit kayo no. Isul kayo ko bagon. Kaya nga naman ang inyong mga doktrina supak nila sa Biblia. Sa kung saon. Wa gisakto na.
no? Huwag isaktuan inyong mga kuan ninyo, inyong mga mga patotoo ninyo, no? Huwag na klaro na. Unsa pa? Rimas man niya kuha, rimas man kay ngalong katong niagi manggod. Ang yung ipamatud-an niya, kuha mo to yung ipamatud-an niya nga sa to makaluwas ang iglesia pero makaluwas. Oh, pero na may buhat. May buhat ang iyang ipasam. Dahil man ang iyang log siya kaya may buhat ng iglesia. Supak mo gurto mo na rimas ni siya. Oh, rimas ni siya. Atong klaro ni Zona. Ang kining Biblia, ako ay klaro. Kining Biblia ba kini? Mateo 5:18. Klaro kayong giwasa kay na. Tolpo kuwit di gini pilikuan. Mubarog ni siya bisag may referensya. Pero kung gusto ka ganay referensya, pwede naman. Wala may problema na. Pero kining Biblia, mubarog ni siya. Namutana siya sa ugay na kung nabay mabasa ni Biblia. Na! Kung sa kisa may nagsulat ana, kisa may imuang ebidensya nga tinuod nga na nagsulat ana. Nihilabs na itong ano, imprimatur. Inyo haman eh. Time po. Ay. Ayun, maraming salamat sa dalawang debaters natin. Congrats sa napakagandang debate. Sana po ay hindi lang magtatapos ang magiging debate ninyo, kundi marami pa pong topiko ang inyong mapag-usapan, no? Kahit po ako nag-i-enjoy po sa gabing ito sa aking mga narinig. Kay Brother Eugene Gapo, congrats. Brother Jerwin Rosales, congrats po sa inyong napakagandang debate.